Paglipay kamo mga gahom nga langit nun, pag-awit kamo mga anghel sa langit, pagsadyatan ng mga binuhat, alirong sa trono sa Diyos. Ipalanog ang mga trompeta sa kaluwasan. Si Hesu Kristo atong Hari nabanhaw na. Pagsadya uyuta sa dakong kahayag dinanagan, ipakita ang imong kasanag diha sa silaw sa imong hari. Si Kristo nakadaog na, puno ikaw sa himaya, sa kahangtura na hanaw na gayud ang kangit-ngit. Paglipayo inahan nga simbahan, pagsadya nga mahimayaon, nagdanag kanimo ang manunubos nga nabanhaw. Ug sa awit sa tibok katawhan sa Dios, nga nagkapundok dinhi kining dapita palanuga. Angay gayud ug matarong ang pagdaig sa dili makita nga Dios, atong amahan nga makagagahom sa tanan, ug sa iyang bugtong anak nga si Hesu Kristo atong Ginoo, sa tibuok pagbati sa kasing-kasing ug sa labutan, pinaagi sa tingog sa mga awit. Kay si Kristo ngadto sa tunhay nga amahan, sa utang iyadan mi bayad, ug sa buling sa unang sala, pinaagi sa bililhong dugo mihugas. Mao kini ang gabi kanu sa giluwas mo ang among mga ginikanan, ang mga anak ni Israel. Gikuha mo sila gikan sa pagkaulipon, ug latas sa dagat gidala mo sila nga wala mabasa. Mao kini ang gabi kanu sa ang Kristiyano sa tibuok kalibutan, hinugasan sa sala ug tinubos sa tanang kahugawan, nahiuli ngadto sa grasya, ug nitubo nga hiniusa ngadto sa kasantos. Mao kini ang gabi kanu sa gilugti ni Hesu Kristo, ang mga talikala sa kamatayon, ug nabanhaw siya nga maduguon. O katingalahan, panumbaling sa imong kaluya lang kanamo, o dili masukod nga pagpangga sa imong gugma, ang matubos mo nga ulipon, gitugyan mo ang imong bugtong anak. Ang gahom nining balang gabi nagwagtang sa mga sala, naghugas sa mga kasaypanan, nagpabalik sa kaputli, nagdalang kalipay ngadto sa mga masulupon, nagkuha sa dumot, nagdala kanamo sa kadait, ug nagpaubos sa among gaharbo. Tinuod nga bulahang gabi kanu sang yuta gitiunay sa langit, ug ang tao giuli ngadto sa Dios. Busa langit nung amahan, taliwala sa kasadya nining gabi una. Dawat ang among sakripisyo sa kagabion,
ang among sakripisyo sa pagdaig. Dawat kining siryo sa Pasko, aron mahanaw ang kangit-ngit nining kagabion, nga ang kabugason nga dili gayud masalop, makakaplagunta sa iyang siga. Nga kanunay gayud magdilaab si Kristo, mao kanang kabugason, nga mibalik gikan sa mga minatay, ug mibanwag sa iyang malinaong kahayag, nganhi sa tanang mga tawo. Siya ang imong anak, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan.